Ngit-ngit. Ngit-ngit kay mi karon nakaop tanan kay gabututo ang mga pusti, duha ka pusti ang nagkalayo karon nangita ko sa gabuto na pod. Ay ito abrig dako ang kuan kay makita to makuan. Asa man ang kuan asa ang magdagkot mi kandila diri sa balay kay ngit-ngit kayo then dili ko makagawas kay among mga gamit. Ready na diri sa gawas. Asa man tong kuan? Wala na. Kanay mo nabawon sa wire na dito nga nasunog dol na biya. Asa man tong kuan? Kuan ba pagdagkot diri dapita. Turang kandila. Tanawang kandila. Nagawas naman ko kandila. Nira man nga tong kandila nga dako. Asa ni mo gibutang? Imong gi tuong. Dito nga pusti. Tura ka buto-buto ang pusti na mo diri Oh my god. Kanina dako kayo ni duhan na. Tura dito ka buto-buto. Tura ano dito diri sa gawas. Sulod ano nga pusti na ano sa mo. Ay Diyos ko kadako. Oh my god. Tuod-tuod na gid ni siya. Oh my god. Kulang gikadlukan ani kay naupnam din nga ako ang payong. Kung mutsimba ko lang pali na ami pusti po diri sa duol gitutungan mig mga pusti. Hello. My god. Just naday diri ang kuan pulis. Nay pulis nga gitawgawagan an hidayon sila diri pero ambot asa ang sa maniligan lay tula ambot unsa man kay mo kuan ani niya nga di man po di matabang kay gaulan man bisan og naay kuan giop naman ang linya sa barangay pero gasige lang gihapon para mo kandila dito di sa kana puli ana dira para makuan jud siya entero kuan magdagot mi kandila kay murag all night jud mi walay kuryente ani kay gabuto-buto ang mga puste kay magawas na pug ko kay ulan. Karagid siya, sigalang gihapon siya.